Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Yan ang katagang iniwan ni Dr. Jose Rizal. Kamo mga usab sama sa gagmayng mga kabataan. Mao kini ang statement ni Jesus nga dili gyud mawala hantod sa kahanturan. Bililhon ang presensya sa mga kabataan ug kini nang ginahanglan sa giya sa mga ginikanan. Busa mga higala, hatagan natog espesyal nga pagtagad ang atong mga kabataan. Kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Throughout Christ's life and His ministry here on earth, He took time to minister to the children. The scripture indicated very clearly the value He placed on them. He blessed and prayed for the children. When mothers brought their little ones to Jesus, the disciples tried to drive them away. However, Jesus welcomed the children and showed delight from them. He made it clear to the adults that the kingdom in heaven belongs to the children as well. In fact, Jesus gave us an important criterion for entering God's kingdom, saying that he who does not receive the kingdom of God like a little children will never enter it. Jesus enjoyed the little things the children did. When the children gathered the wildflowers and presented to him as offerings, Jesus smiled upon them. He gladly received them and expressed his joy at seeing so many varieties of flowers. Jesus did not only watch the children at play, but also he got involved with their activities. The children knew Jesus loved them. He never frowned on them. He shared their childish joys and sorrows. He sang to them in sweet and blessed words. The children were friends, and he was to them. He loved the children, and the children loved him back. There's a great lesson Jesus gave to his disciples that we ourselves need to be reminded. It is that unless we change and become like little children, we will never enter the kingdom of heaven. Kabuntagon malipayong Sabado. Good morning! Hey! Si Ter, ikaw naman din si Sharon. Yeah. Okay, see you. I am welcoming myself permanently. Permanently. Yes, and see you pronto na sa kining. Yes, we miss you. China. Sa mga... China. Tuwa na sa mayong kamot. Actually, ni pagsunod na Gretaro. ako diri gimingaw jud kong iyo, pero nalipay ko nga si Sharon, lahi na Si po itong Sharon. ma-experience ka ba ni Sumuna Sharon? nila. Hi, Sharon! How about saying hi to our viewers? Hello to all our viewers who are watching right now. Good morning and happy viewing din na kaninyo, Yes. Char. And dili ka punta mingaw ni Yop kay pareha man sila ni Ter na ibangs. And kumusta Ayaw ang ba? atong semana karon? Okay. Ang simana, natapos na. Ang simana natapos pero Pero ang happy. gugma, wala pa. Samok. Wala pa, okay. Kas So ana lang. karon ning Kabuntagon no ato pasalamatan ng Ginoo nga Yes. nagap na malipayon ta. Yes. And karon nindot kay ang atong topic tungod kay alang sa mga kabataan. Yes. Tungkol kay ang November mo ang National Children's Month. Hindi pa nag-celebrate ang National Children's Day, November 20. So, Bing, unsa man ang ikaw mo gid ang nagbiyo? Ikaw magiging mag-video. I-emphasize dyan niya. Ang atong kabataan, makita nato sa Biblia nga wala dili pud sila pinasagdan sa Yes. Ginoo. Ang mga kabataan no, they go to places of excitement but they stay when they feel love. Yes. Ang katong naapang Ginoo diri wala niya gipasagdan, wala niya gipahawa, instead iyang gi-invite to come with him, to join with him and to play with him. Yes. So ana kabilihin na Okay. atong mga kabataan. Kay sa katong nga time nga na si Jesus, gani ang mga bata lihok man gini magdagan-dagan. Gibadlong pa gani sa mga apostoles Yes. nga pahawa mo pero sa ingon ni Jesus ayaw. Dala Let the children come Yes. to me. Yes, kung dili nato maawat ang character sa Yes. ang mga kabataan, biblical na speaking na no, dili ta kay enter sa kingdom. Yes, o Diba? katong akong Of linya heaven. nagaingon nga og dili mo mahimong susama sa mga kabataan, no? Maingon diha, kamo mga usab og mahimong sama sa gagmayng mga bata. Lisod Yes. mahimong Pero mga usay mga bata man ya nga kanang bata pa sila man nga dapat mag-matured na ka kay Tiguang na ka niya. Tigulang na ka. Yun ka nga. Dapat Dapat matured yung mga bata. Di, Saan mo na ito na ang pag-explain? nakalahi man gud
kung ang bata imong kasaban, tudluan nimo, Ah. patuo pa na Yes, siya. So, ang Trouble din ang bata. character. Ang mga dagko na o kasabante, ingon na yun nga. O dili lang kakuan, sulban gitar I ba? think there is also a distinct character sa mga bata no. Pag mabantayan nato pag mag-away sila, mag-amigo ra. Mag-amigo. O Wala idumtanay. after 1 hour pero kabalo mo pag ang mga tigulang Mag-away. maaptan pa nagtuig brad. Pero ikaw dir murag duha ka adlaw maka di mo tingog. Ngano ako. Bito ato din pasalamatan no si Tawing and Kuya Darrell Ektin sa gibuhat nila nga intro video, daghan kayong salamat. Yes. An kanindot no nga mga kapaglaom nga mahimo tang sama sa mga kabataan. Dili ta magdumot, happy ta pirmi. Kung kasab-an ta malipay pa ta, uy, ngano nakasab-an man ko, di ba? Mo Yes. na ang importante mga kapaglaom. Nga kitang mga dagko na mahimo tang sama sa mga bata nga duol ta ni Jesus. Reflect Isa po din. nga kanang murag task, important nga task sa mga dagko is to train up a child in a Yes. way he should go. Yes. And when he is old, he will not depart from it. Amen. Daw kayo ang rule sa mga dagko sa pag-train sa mga kabataan. Sama aning musunod na to nga singer. sa atong Yes, intro video. dagan kitag na share basta itong mga kabataan. But karon mga kapaglaom nindot kaya ato ang mag-alawit kay as young as she is, gigidikar yun niya yung talento sa Ginoo. She is 2 years old. Her Yes, name 2 years is Pia Siban with her song Blessings. At aning tanawon. We pray for blessings. We pray for peace. For family protection while we sleep. We pray for healing, prosperity. We pray for your money. Suffering on the wall, who he was broken in. Then I was way too much. I gave us Nazareth. As love you, but say God, for we trust, love you, healing us through tears. Love what thousands did. This night so violent, days to know you're near. While the trials of this life, hide your mercies in the skies. We pray for wisdom, your voice to hear. With crying anger when we cannot feel you near. Without your goodness,
softest knife, the wind, the storms, the hardest nights. I am monsters in disguise. Dagan kay salamat, Pia. Yes. Such a cute kid, no? Yes. Gidagan siya. But that was a wonderful message in song, blessing. So, Yes. ang mga Yes. 2 ang mga years old. kabataan, mga panalangin na siya sa Yes. atua. Their heritage. And ako ma-remember 2 years old ko. Oh, saan? But sure. Sige na kong bunalan. Basta makapadlungon. Padlungon ba kayo? Grabe no, mga bata no na magsulti din nga sana all 2 years old ha kanto Actually, nagkarana. ang mga kabataan gigugma gyud sa Ginoo and their Yes. heritage from the Yes. Lord. Makita na ko nga ay pasalamatan po din nato ang iyang ginikanan nga Mr. and si Seban nga Pagkadasig. ila pong Train. gi-train ilang anak ilang gipakanta din. Yes. O, pohon, Brad. Po, namana na siya. So, Vince. Yes, mga kapaglaom, speaking of pag-train sa itong mga kabataan, at din ang Seventh Adventist Church na nagpadayon sa paghatag og mga programa nga makatabang alang sa pagmatuto sa mga kabataan. Aniya ang sa video nga guluhan of Preparing Children for Heaven atong pagalantaon. The children are the heritage of heaven that He prepared, and the responsibility to prepare our children is in the hand of the parents and the teachers and all the members of the church. And these children will see them in heaven because they are molded in the right character fitted to heaven that God has prepared. Ipakita sa atong mga kabataan ang maayo nga mga pamatasan aron ila kining makupya o mahimo silang buutan, giniyahan, unya ready sila ngadto sa langit. Dako gyud kaayo og kauswagan sa akong apo nga kining iya ang kahibalo nga nakuha gikan dinhi mahimo siyang mauswagon sa iglesia samtang siya nagatuo. Dako gyud ang akong kalipay nga nakapil ang akong anak dinhi kay ngani niingon siya nako kagabi nga wa gyud daw siya nagbasol, wa gyud siya nagmahay nga usa siya sa mga participants dinhi. Dili gid na siya kabayran og salapi ang ilang nakatunan dinhi. Mo na nga ako malipayon gyud og dako nga sa ingon ni ana nga paagi mapalambo ang iyang pagtuo ug mapaligo ang iyang pag-alagad sa Ginoo. Ay, pala sa Bulawan. Pag nakita na ako mamagpapag-ate na malipayon. Ang ako makita dito sa langit kay Kingdom sa God, unya makalakaw na dayon ko sa streets of gold, unya daghan pa dyan mga tao nga buutan niya, daghan pa dyan kong mga playmates nga akong madula. Ang akong imagination sa langit nga ang dalan dito gold, ang gate gold, ang tubig tin, grabe ka tinaw nga murag silver, ang mga balay dito gold, dagay animals dito nga nagkalain-lain o kang sa isa ka kahoy na naimutubo kada bulan 12 cups sagon sa nga prutas.
Paglaom no pagkanindot kay sa atong mga kabataan dito sa Butuan amo na atong mga kalihukan sa atong church no ang pagmatuto sa atong mga kabataan preparing for heaven. Yes. Kayo lang, gusto to BBS? Gusto? Yes, Education, naka-remember ko sa una nga, I don't know, kung nakatry ba, or- nakatry dyan kong VBS, VBS. Vacation Bible School, muna Or tawag sa to. ganang Ang Sabbath school, sa tawag na. Magadto sa mga kabataan magtudlog mga kanta about story about dili love story. Bible story. na ay mga Bible kanta, story, na ay mga kanang mga Wali. wali Wali. ng gawali atong mga kauban Story. nga mga kabataan, tapos Kabataan. naapoy mga finger play, Yes. magkanta sa tubangan na ko'y picture doon sa kami doon sa kong kuya nga kanta mi daw with our crowd. The Hindi ko Siga. kalimutan na. Ang Ikaw, ya. ako na remember na ko na pag Unsay BBS sa na-remember una. din mo, Brad? Mo ra gina akong bantayan. Watos kilid paabot sa snacks niya magkakanta tayo sa class. Muna yung pinaka-best part yan. Yes. Wala siya. Functional. Pero Pero actually, tulog yapon may kanta. pero nice tong ganina sa kanta no nga Heaven is my home. So salamat kay adto nga message sa kabataan. song sa atong mga kabataan dito sa Northeastern Yes. Mindanao Mission. Abi man ako og ang mga tigulang lang may nagpaabot sa kwan pati mo na yung mga kabataan. Yes, oh yes, that is actually true. And mga kapaglaom karong umalabot nga Disyembre 14, 2019 sa may alas City nga Takna sa gabi Bisaya Sa may tayo. tabo. Ato na mahitabo nga Harana Live Music na. Festival Live. and Thanksgiving celebration din sa South Philippine Union Conference. So, sa tanan nga gusto magtan-aw og mag-join. Live na siya nga atong ipakita din sa Hope Channel South Philippines nga ipahigayon din sa South Philippine Union Conference Garden Church. Tanan mga singers nga mga talentadong mga dili gyud talentado no mga tao nga gusto gyud magdedikar sa ilang mga Yeah. talento. See you on December 14. Yes, ang mga i-feature pa na itong mga singers sa itong mga nakakanta diri sa Harana. Actually, that's Eh, nice. Itong mga Paabot ko, nag-trending nga mga singers. Nagpaabot po ko nga ipasulo ko. Why not? Yeah. Brad, usahay dili labi kita kailangan mag-expect kay masakitan mo pud ba yan? Nanasad siya. Gusto na po Okay. siya mukan. Yes. Okay. And makapaglaom no, another usa na pud ka kanta ang idalit ka nato ni Pia Siban dinhi sa Harana sa Kabuntagon nga naguluhan og 10,000 reasons ato kining tan-awon. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship Him.
much, Pia. Pastila na lang yung bata. Nindot. Pero nindot kayo. 2 years old. Talento. Gidaga na sad siya. Gidaga na sad siya. Part na to sa yaang Yes. sa Yes, Mudagan oo. siya. Thank you so much. Mga kapaglaom, gusto may manimbaya ninyo. So, na akong basa. Dari ni Geraldine Mandanay Dorada. Ana siya, unsa ni, if gusto unta na ako i-enroll akong anak, asa ni nadapit. So, So balik ato yan natanaw nga VBS ate. VBS ganyan. Kung- Ato sa salang local church yes, ko yan. kung naamtay mga tagsa-tagsa ka local church sa the Adventist Church, sa mga asa mo nga area mo, adto mo, and mangutana mo sa mga elder, sa pastor, para magaidan mo kung asa Yes. dapit ang ilang klase sila. Kay natay departamento di sa atong simbahan nga nag-cater yun sa atong mga kabataan. Yes. Yes. And gusto po ko manimbaya, Ma'am Bing Nazareth katanaw nato. Dirig. Hello Ma'am Bing, good morning. Thank you for joining us today. And we have also Sansan. Diyan niya na siya. Such a precious baby. I can remember my days as a young senior before. God bless you more, little girl. Ana siya. Yes. And speaking sa atong mga viewers and atong mga partners and sponsors, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you so much. And Mercia Catulpos, the United States of America. Yes, and hello, Ma'am Mercia. Sir Bal Francis Aguilar, thank you kayo sa mga suporta usab dinhi sa ato ang Harana sa Kabutaan sa Panimbaya. And Sir Alger Prahes, belated happy birthday. Happy Kay mo birthday, diha, yes. Sir. Happy birthday. Oo, katusong ipanimbaya ang tanan ng mga viewers. Pinagas na ito ang GSAT Channel 37. 37. Kakalibot, trabaho sa akin 33 ako mastory. And ang uban, maingon sila nga, naa sila yung mga cable, pero di nila makita. O sumuadto sila sa ilang mga cable provider. Providers. And ingon sila nga, ibutang na niyo sa Hope Channel. Kaya amo nang tanggalon, hindi niyo ibutang sa Hope Channel. And if ever makapaglaom na that you want to send in your greetings sa atong phone number, naka-flash ba? Wala di ay. 0927-777-5602. And i-greet day nato no ang nananaw karon who are joining us sa atong Facebook Live. Erwin Labadan, Sir Dario Siningan, Earl Mabaylan, and of course Sir Crisanto Yagon Castillo na atong principal sa Dukdukaan Integrated School. Diha sa Hingoog. Diha sa Hingoog. Pagkadasig. Salamat kayo sa itong mga viewers sa Hingoog. O karon mga kapaglaom, ganin nato natanaw ang mga kaliukan sa ato ang lugar diha dapit sa Northeastern Mindanao Mission. O karon niyang sa report sa Southern Philippine Conference Children's Ministries. Ato kanilang taon ang ilang mga activities sugod sa year 2011 up to the present.
dito sa langit, unya makabuyuta sa matag adlaw sa atong mga panaw, ning kalibutan nga atong ginapuy-an, mga kakapoy kagutom ug kauhaw, mangantos lamang kay langit ang padulngan, apan ang Diyos mauya tong saligan, adlaw gabi dili niya pasagdan, mga kasakit ug mga kagulanan, dili malisa sa Diyos itugyan lamang, pusa igsuon wala ang kabalakan, sa pag-alagan ang matinumanon ka, kay ang pagbalik ni Kristo hadol na, dito sa langit unya makabuyuta, apan ang Diyos mauya tong saligan, adlaw gabi dili niya pasagdan, mga kasakit ug mga kagulanan, dili malisang sa Diyos itugyan lamang, apan ang Diyos mauya tong saligan, adlaw gabi dili niya pasagdan, mga kasakit ug mga kagulanan, dili malisa sa Diyos itugyan lamang, dili malisa sa Diyos itugyan lamang, dili malisa sa Diyos itugyan lamang. Welcome to Kids Station! We're here out in nature. Come join us! I'm climbing up the rock stairs. What can we find here? Leaves, trees, flowers, and rocks, and even waterfalls. Whoa! So pretty! We're here at our final destination, our home! God made the nature for us to enjoy, so don't pollute it, don't destroy it. Thank you for joining us in our adventure! In Genesis 1:1 it says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Bye! You and I can never deny the happiness that one single flower can bring. How much more if we will immerse ourselves in a place where there are more than a million of them. Join me as we visit this tourist spot where there are countless colorful flowers now blooming.
As the spring season begins, vibrant flowers start to paint this 8-acre farm with its natural bright colors. People from different places would come to visit and enjoy the blooms here in the Burnside Farms, Knoxville, Prince William, Virginia. More than 1 million bulbs of tulips and daffodils with 200 varieties were planted here. And every year, between the end of March and the middle of April, they welcome visitors for the Festival of Springs, which is one of the most spectacular pick-your-own events in North America. In this event, visitors are being allowed to enter the farm and pick their own flowers. White, red, orange, yellow, purple, and pink naturally painted flowers that come in different shapes and sizes all bloom harmoniously and bring joy to everyone who come to visit. Families and friends visit to pick flowers, relax, and simply enjoy the beauty of this place. Even just merely walking in the middle of this flower farm and being surrounded by this beautiful creation of God is undeniably overwhelming. Looking at how gorgeous and unique each flower is in this farm would certainly remind you that our powerful God made each one of them so special. Despite how short their lives are and how simple their purpose is in this world, God took time to adorn them. This loving gesture of God tells us that He truly cares for all His creations, no matter what or who they are. So whatever things in this world are causing us to worry, let's just remember that God cares. Jesus once said, "And why do you worry about clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin, yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these." If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will He not much more clothe you, you of little faith? You and I are all precious in God's sight. He knows our joys and He knows our worries. He knows what we need and He knows when to give it. So let us seek God and His righteousness first, and as He promised, all these things we need will be added unto us. Remember the little flowers. If God cares for them, He truly cares for you. This is Aubrey Virtudes saying, our divine Creator placed wisdom and precious lessons for you and me at the edge of wonders. I have a family here on earth. They are so good to me. I want to share my life with them through all eternity. Families can be together forever through Heavenly Father's plan. I always want to be with my own family, and the Lord has shown me how I can. The Lord has shown me how I can. While I'm on my early years, I prepare most carefully so I can marry in God's temple for eternity. Families can be together forever. The Heavenly Father's plan. I always want
kabaglaom pagkanindot. Daghan kaayong salamat no sa atong mga singers nga nag-render sa ilang talent din Yes, ha sa ako Ginoo. pasalamatan ang Curante family, si Aday, si Rain, ug si Queen, yung ang mama nga anhigyo diri para sa ilang awit. Makanta sila. Thank you so much. And Fitz? Yes, mga kapaglaom, karon nga panahon ang atong mga kaigalaan diri sa Mindanao na padayon gihapon sa pag-recover sa linog nga ang atong nasinatian. Og hantod karon nga panahon ng mga kapaglaom nanginahanglan gyapon sila sa inyohang panabang. So aniya ang video nga mong ihatag kanyo pinagis ang kaniyang mga detalye atong pagasundon alang sa paghatag usab sa atong tabang alang kanila. October 16, unang tumama ang magnitude 6.3 na lindol sa Tulunan, Cotabato. Pero hindi pa man nakakabangon ang ating mga kababayan mula sa pinsala ng pagyanig. Muling ginimbal ng dalawang malakas na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao. Tuluyang gumuho ang mga gusali, nasira ang mga bahay. Pati mga paaralan at simbahan hindi nakaligtas. Pero ang mas masaklap, ang mga buhay na natuldukan matapos mabaon sa guho. Di bababa sa 24 ang nasawi habang mahigit 500 ang sugatan sa insidente. Mahigit 260,000 residente naman ang apektado sa buong rehiyon. Nagsisiksikan sila sa mga evacuation center at nagtitiis sa mga tent at pinagtagpi-tagping trapal. Sa ngayon, naitatawid ang pang-araw-araw na pangangailangan ng mga biktima ng lindol mula sa tulong ng pamahalaan at may mabubuting kalooban. Kabilang na riyan ng Adventist Development and Relief Agency at Adventist Community Services. Pero patuloy pa rin silang kumakatok sa inyong mga puso at humihingi ng tulong. Nangangailangan pa rin sila ng relief goods, materyales sa pagpapatayo ng bahay at cash donation. 2 linggo matapos ang magkakasunod na trahedya, unti-unti nang bumabangon ang mga taga Mindanao. Sa kabila ng pagsubok na pinagdaanan, nananatili pa rin silang positibo sa buhay. Patunay ng mga Pinoy, kailanmay di sila matitinaw. Daghan kayong salamat no sa mga nga report. Ma'am Lilian Tiborcio, maraming salamat po. Ang Tagalog salamat. po tayo ngayon. And mga kapaglaom, daghan po kayong salamat sa tanan naghatag sa ilaang tabang para sa atong mga victims sa linog. 6.7 if I'm not mistaken, nga linog nga dito na sentro sa Tulunan, North Cotabato. And of course, amo pong pasalamatan no ang University USTP sa paghatag sa ilang assistance dinhi sa South Philippine Union Conference. And of course, ang SPUC itself nga naghatag pod. And ang I know nga ako naibalan nga ang Hingog City pod naghatag pod sa og 1 million if I'm not mistaken. LGU, local government. Og padayon pagyapon mo Mimo dawat sa inyong mga tabang, just contact Southern Mindanao Mission or you may direct message us dinhi sa ato ang Facebook account. And daghan kay gusto nga mutabang no, and daghan po ang naghatag silang tabang. And ang Cagayan Central Church nagplano karong December of gift giving. So dili na mohatag ang Central diri sa Cagayan de Oro, kun dili ipasa na dito sa nalinugan. And unya kuyog na mo ang amo ang church pastor. Pastor Rakapag. Salamat. And karon ang atong paminawan ang atong intro video for our Good Morning Pastor. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ako ba maingon nga kato siya usa ka coincidence? Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas
niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. Many of us believe that our children are our future. It is the future of the church, of the society, and of the world. So that means to say that everybody has a responsibility to nurture and train them to become the leaders of the future, disciplining them in a way that would help develop a character that will stand against the time. In the Gospel account, Jesus acknowledged the value of children. In an environment where it tends to devalue and ignore children, Jesus made it clear that he viewed children as people who has a great value in his sight. As we celebrate the National Children's Month, let us discover the role of children's ministry in the church and the society. How can we reach out Jesus' love to these children? Become his mediator in connecting children, God's little angels, today in Good Morning Pastor. Yes, no, Jesus loves the little children, and if ang mga tanom importante, they are so important sa ato pod pag kinabuhi because they are the future of our society. And with us this morning to talk about how important our children is no less than the church pastor of Cagayan de Oro Seventh-day Adventist Central Church, Pastor Adriano Lacapa. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. Yes, good morning. Yes, and Angel, paibalo mo na to sa itong viewers, si Pastor, karon na siya December mo, retire na siya. Ooh. Sa pirol na siya, pero sa pagbuhat sa Ginoo, padayon ka. Mo na silang giingon nga sa ngalan ra na siya ang retirement kay di gyud ni sila mo retire ni sila mo undang naalang na sila mo eclipse kadali ba sa payroll ra. Sa payroll ra. Okay, no, Good morning, Pastor. Pastor. Good morning. Salamat kayo sa imong panahon, Pastor, no, pagmata og sayo. Sayo gini si Pag-uban Pastor. diri sa amo o sa masayo pa ni Pastor kay sa kuha ka. Alright, so Pastor, storyahan nato ang mga bata, Pastor, kay today, this month is celebrated as a Children's Month. Unsa gyud di ay ang significance sa mga bata, Pastor? O nganong they are sa kanta pa, Jesus loves the little children. Why are they so close to the heart of Jesus? Close yun sila sa heart ni Jesus. Tanahon ni mo sa Bible, the New Testament, taghang mga issues diha may tungod sa mga bata. Isigutan ni Ginoong Isus. O nga, iyag yung gipadako kayo nga, ang bata, kinahanglan yun ang pinga na to. Kung kaya mga bata, manggod mo rin computer nga, kuan ba? Nga, blanco pa yun siya. Yes. Nga, masudlan ni siya sa atong mga influensya, sa atong, o nga, kini mga bata, importante kay nga atong tagaan sa pagtagad. Bakay sa education pa tabula rasa the blank space nga kung unsa ipasok diha mo gini mo register sa ilaha mo na yung blueprint. So Pastor, unsa may kanang espesyal nga gitawag ang mga bata, espesyal nga kasing-kasing ni Jesus, doon na bay dako nga kalambigitan nani? So niya na kanang giingon niya din sa balang kasulatan nga ang mga bata ila ang gingharian sa langit. Tungod kay sila manggod wa gyud, they're empty og nga murag andam pagit sila mudawat ba. Muna nga mas masulod silang ulo katong mga influensya nato sa palibot nga usahay kung dili maayo, dili pud maayong masulod sa mga bata kun maayo. Muna ang gipangita ni Ginoong Hesus nga sila gyud matudluan unta sa maayo nga tasan sa ilang kinabuhi. Ang religious life nila importante kayo. Kaya spiritual life sa magud na sa mga magpatubos. Pataan yung bugutan, tinumanon. Pastor, bakit nalakbitan man nimo siya nga ang heaven is for the children? Kay di ba naman yung Bible passages nga ang mga kabatanunan maka murag maswerte pang bata, uy, masigurado pa kay sa ato awing. Unsa di quality sa mga bata, Pastor, that separates us from kanang adults ba? Kini mga bata. Unsa may naagid sa mga bata? Kini mga bata manggod
istoryahan nimo kung masuko na sila murag wala lang sa ila murag di pares mga dagko bitaw nga di man ta kalimot gyud ani mabikil bitaw ta. Pero ang mga bata wala na sa ila pagka kung masuko na sila sa imo karon unya wala na pod. Oh, dali ra kay mo ulian ba. Forgiving kay mga bata. So ang ilang kinabuhi ing ana gyud na. Mura na siya ba mo ng Christ-like nga character niya. Pastor, how do we connect this? Unsay naabay role ang mga bata kaya to ang church, di ba Wing? We have a department, the children's ministry nga department. So gitagaan gyud na sila og pagtagad, meaning naa sila contribution sa ato ang ministry. Unsa na ilahang ang atong mga kabataan Pastor? importante kay tungod kay ang atong ingon magud sa Biblia sa Proverbs 22:6 nga train up a child in the way he should go. Yun. Ang child training kabahin gid na sa iglesia nga ang child training di man lang gud sa mga bata ra apil sa mga ginikanan pud kay kun di maong pagka-train di pud mao ang kinaiya sa mga bata. So mo nang importante kayo kay child training magpatubo man sa mga kabataan nga maayo ang ilang kinabuhi sa ulahi. Lisod Ma'am Jeloy kay sa Bible Pastor nagisgot po diha nga kitang mga dagko og dili ta mo balik sa pagkabata di ta lisod wala gyud tay lisod kayo Wing. Lisod kayo kay usahay moingon lang ta nga ay dili lang ta amiga ron dugay ra ti ka giwaking diha ba. Bata wala may ang bata wala man sila pagkasaba lakaw na dito pagkaunon na nimo na diha wala sulod na dayon. Pastor unsa man ang mahimo nga kaugmaon sa kalibutan labi na ning mga kabataan karon ining moderno nga kapanahonan. Amo na giingon lagi nga ang kabataan mo ay kaugmaon sa atong nasod, sa atong kalibutan. Tungod kay sila manggod ang nagtubo karong panahon na o pagkadagko na nila sila ang mag-lead, sila ang mahimong pangulo sa pamilya o sa labos na ng sosyudad. Pagkadagko na nila. So, they need training nga magabansay sa ilang nga magatubo sila sa ilang kinabuhi nga maayo karon sila mahimong maayo pud nga leaders sa ulahi. Okay, kana speaking of training Pastor ba, we have our church man, di ba? Like we have the school. Atong church is really nurturing pag abot sa Sabado na agyapon tay Sabbath school nga na sa ilaha. How important yun di ay Pastor ning training? Kay na mention po nimo ganina ang parents ang pagmatuto sa mga bata inana to the holistic development of the child. Kining mga kabataan nato nga kining kabataan nato di good bisag sa panimalay nato. Lain-lain tag naiday pibilan nimo ka mga anak usara imong training lain-lain resulta. Ang mga kabataan lain-lain resulta ilang kinabuhi kay ambot og unsa naa mag-individuality ni mga kabataan. Yes. Nga kinahanglan nga i-deal ni sila nimo individually. Kay kung dili like sa among panimalay na iduhan na mo ka mga anak usara among training pero lahi ang resulta sa uban. Lahi resulta ang duha ka mga bata. So kining training nato sa mga bata importante kay kat matagaan sa pagtagad aron di gyud nato mabiyaan ning atong mga bata bisag unsaon nato kay ato gining anak. Sa panahon makasalan na sila mangutana gitaw kinsa ba amahan ning bata. Kita ginikanan sa ginikanan ani. Kay mo gyud pangitaon din sa mga tao. Kining training sa mga kabataan sa importante kay bahin sa atong pagdumala tungod kay our children is the heritage of the home. Mao gani silang atong panulundon. Malipayon kay panimalay basta maayong mga kabataan. Malipayon yun. Kay Pastor kay kung masipyat bitang bata tag badlungon bagay ni liwat man ni sa amahan. Liwat ni sinahan. Kunya magtinulakay din nga maginan liwat man ni mo di man liwat ako. So anyway, so makita na to ba nga importante gyud kaayo ang bata kay one mention gini na Pastor heritage of the home and the face of the future. Mo kita karon nga mga generation mga dagko mo nang dako kay tag responsibilidad Pastor para pagpa-train sa mga bata kay makita nato kung giunsa nato sila karon. Kita po nato kung unsa ang kaugmaon nato. So the responsibility while children are important in our for the future generation, the responsibility of the old is also equally important. Kaya nga ingon sa Bible, train up a child in the way he should go, for when he is old, he will not depart from it. So mga kapaglaom we will have a break. Don't switch that channel. We'll be right back. Pag-ibig mo sa'kin
Music is God's gift. Me from all wrong. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ikaw Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May muna mga kapaglaan, happy Sabbath yung tanan. Ano sa butas itong segment ang Let's Pray Today o kinihigayon atong igahin alang sa atong hiniusang pagampo sa atong 777 prayer. Kauban niya pa na sa pagampo si Pastor Adriano Lacapag. Pastor, salamat kayo sa pakiguban, Pastor. O aniya mga prayer request nga atong appeal sa atong pagampo. Una, atong appeal sa pagampo ang bereaved family of Brother Glenn Justat Apungan. Naot nga ang iyang pamilya paghapayon sa Ginoo ang ilang gibati karon nga makasakit sa pagbiya sa ilahang mga anak. Kaduha, let's pray for Ma'am Josephine Balakwit, matud pa niya taas daw iyang blood sugar o nag-complicate na o na sa bronchitis na po daw siya. So out niya siya maka-recover o to sa iyan po ang tanan niya mga sundalo nga naa sa operation diri sa Mindanao, labi na ang 90 IB. O of course atong mga kaigsunan diya sa Hong Kong sa parang nga violence nga kitabo inaot nga pag malinawan na sila dito. And next, Sister Mildred nga sakit daw yang tiil itunob kay nadigyas matud pa niya. And lastly, si Brother Lord Escuna sa parang nga kaayuhan sa iyang enlarged prostate. Pastor. Okay, so magampo ta atong iduko itong mga ulos pagampo. Labing balangan o gamhanan nga Diyos. Nintag na sa Kabuntagon kami nagadool kanimo, nagahangyo sa iyong pinasahing panalangin. Unas na naghangyo kami sa kapasailuan sa mga kapakyasan. Magtugutan ang mga pag-ampo, mabuti simturno sa grasya, madawat na may mong kaluoy. Naghangyo kami sa pinasahi sa iyong panalangin, alang nining mga hangyo sa pag-ampo. Alang sa bereaved family ni Glenn Ampungan. Ikaw magapakiguban kanila, magagiya kanila, silang pagkinabuhi ng kalibutan. Nasubo sila ginuhapan, ikaw magahumpay, silang kasubo maghati kanilang paglaom. Magapanalangin ka, usap kang Ma'am Josephine Balakwit. Taas iyang blood sugar, na tinong ikaw magapanalangin niya siya. May balik sa normal niya nga panglawas. Naghangyusap kami ginuha sa mong panalangin alang sa tanan nga mga sundalo na nasa operasyon din sa Mindanao. 90 IB na ginong padalanginan. Ining mga kasundaluhan nagproteksyon sa among nasod. Ikaw mag-aamping silang kinabuhi, likay sila sa disgrasya o katalagman. Mag-aamping ang ilang mga kinabuhi. Ginoo, naghangyusap kami sa iyong padalangin na kay Mildred. Sakit ang iyang tiil na at ginoo nga ikaw mag-ayo kaniya sa iyang balatian. Amos ang giyang Ginoo yung panalangin alang kay Roy Ascuna, alang sa iyang balatian, yung prostate, tinaot Ginoo ikaw mag-aayo kaniya sa iyang gibati. Naghanyo kami Ginoo ikaw magapanalangin sa naong mga kaigsunan uban, nagapalingog ni mong nagatanaw nining mong programa. Ikaw magiya sa matago sa kanila, ikaw magapakiguban kanila, magapalagay sa imong grasya, magapaligon sa pagtuo sa matagusan. Magasalig o magalaam kami nga ikaw, ang bugto nga Diyos, nga magatabang ka namo, magapaligon ka namo. Maglabaw sa tanan, ihatag ka namo, kaluwasan o niya sa padayag diya sa panganon. Diyan kaming tanan, may mong kauban, alang sa kinabuhing walay katapusan. Daghang salamat sa imong pagtubag sa mong pag-ampo. Itugyan namong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.
Salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaom, mong naratugay kita nga doon nag-home diya sa pag-ampo. Busa kita na magpadayon sa pag-ampo diya sa Ginoo. O kung doon kami prayer request, pwede kami padala sa itong Facebook page o sa itong contact number may desima TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. sa himaya bahinan. Himingaw kog langit, daw di kahulat sa pagsulod ni anang pultahan. Diinway kasakit, kagulanan, sa gihandong tangpuloyan. Apan ang labaw pagayud sa tanan, makita sa amaan. Diha kaniya kita magkalipay, kung magdahi kanunay. Himingaw kong langit, daw di kahulat sa pagsulod ni anang pultahan. Diinway kasakit, kagulanan, sa gihandom tangpuloyan. Himingaw kong langit, daw di kahulat sa pagsulod ni anang pultahan. Diinway kasakit, kagulanan, sa gihandom tangpuloyan. Sa gihandom tangpuloyan. Sa gihandom tangpuloyan. Hello mga kapaglaom! Bag-o lang yun mi na human sa Let's Pray Pilipinas Cagayan de Oro team sa pag-celebrate sa 4th anniversary. Kay nationwide man ang ato ang celebration karong bulanan, no? Isa sa Luzon, duha sa Mindanao, sa Cebu, sa Bacolod, ug tulo na diayta sa Mindanao. Adunay Davao, Cagayan de Oro, and atangan na ninyo ang Gensan kay mag-aapil na pud sila. Daghan na ta nga prayer partner, mga ampo sa matag usa. And going back no sa atong celebration today, there is sa Cagayan de Oro,
kay gusto gyud mi nga makasabot pa and makakonect sa ato ang co-young people mo ang amo gyud gituyag adto is ang isa sa dugay na nga colleges di ari ang COC. Wala mi nag-expect warmness no sa pag-welcome sa students. Bibo kay among prayer booth na urot among prayer journals. Gipang-atangan gyud nila among prizes. Nagpasalamat mi sa naghatag usab sa ato ang mga services, si Sir Bong sa massage and sa mga dentist pud nato no nga nagkalain-lain pong lugar ilang gigikanan sa ilang pagbiyahe, sakripisyo, daghang salamat. And also sa ato ang haircut, adun na pud tay mga 1,000 missionaries nga nag-volunteer sa atong prayer booth. Daghan kayong salamat and isa gyud sa highlight no sa nag-end na ang amuang day ganina, ang amuang mga poster making, nga ilang mga concepts na amaze me. One girl, this very particular girl nga, ang iya pag yung gidulan is ang amuang manager diri sa Cagayan de Oro. Naghilak. Kabalumon sa iyang gipangayo, Bible. Yang gihilakan. Kay from morning, nagbunot siya kay gusto siya makakuha tong Bible, gibalikan gid niya pagkahapon kay nagbunot na sa niya waday siya kakuha. But na-express siya sa iyang desire kay I was so happy kay naa pa mi na bilin nga Bible and we give it to her and nakahilak pud mi apil nga na feel namo nga seeing ana na mga batanon di nato masayran no pero most especially nagpasalamat pud mi sa tanang nagpalikod ni ani sa pagsuporta and we pray nga mas mulambo pa ang atuang team nationwide. God bless. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lahi na po nga suliran natong tagaan og pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago lamang ko sa ngalang Rico. Sa tinuod lang, daghan kog problema sa kinabuhi. Pero ginakip lang nako sa akong kaugalingon. Dili man pud nako maistorya sa akong mga ginikanan kay murag awkward man, so para makapahungaw, mas piliyon pa nako mag-inom og ilimnong makahubog. Uban sa barkada, laag-laag, bisan asa para ma-divert akong attention. Pero sa tinuod lang, di baya jud ni makasulbad sa akong gibati. Kabaluban ko nga dili maayo. Pero unsaon man ako nga mauman ni akong coping mechanism silbi. Napa mo'y masuggest nga ubang options diha? Yon. Options sa pag-handle og mga problema sa kinabuhi kay dili daw siya istorya kay awkward daw. Awkward ba? Basig isa mo ni siyang klase nga tao nga ma-feel niya nga unsa na nakadisturbo siya sa laing tao ba kung magpatambag siya. So mga kapaglao man niya nabud kita imong barkada sa adlong Sabado para maghatag og tambag pagtagad ani hangkuan. Fits, teacher Fits, unsa man kung for example student nimo si Rico, what can you advise? Yeah, first, ako sang i-appreciate, akong comment kaya na-realize bitaw ganyan ang negative nga effect sa maong mga aktibidades sa iyang kinabuhi. And siguro, Rico, no, ako i-suggest kay mangita ka og lahi na po yung mga kauban, nakasabay. Ako i-suggest pag-active sa church, sa kanang mga youth program sa inyong church. Ayun. Although at first marag bakikawan gyud kayo sa mga gikantag linabad niya simba dayon marag bakikawan kayo pero i-try lang mawala na eventually ang kanang awkward na feeling. And then sa hinahinay ma-divert mo attention sa mga butang makahatag gyud mo og tinuod nga sulbad. Gani. Pagbati o kana mahatag lang pinagi sa Ginoo, pinagi sa imong mga kauban sa simbahan. Okay ba? So active involvement kay basin din ha, ma-comfortable na siya sa ubang mga tao. So salamat Teacher Fitz. From Teacher Fitz, matuta ni Teacher Sharin. Samo ka kay ni kay Gerard Angaw eh. Bita siguro sa ako kay I think iyang i-overcome ang kanabitong maulo siya og storya sa iyang ginikanan. Kay kinsa may pinaka
mas nakaila sa iya og pinakamasaligan niya nga asa niya isugilon ang iya ang problema gawa sa iyang mga ginikanan. So I hope nga isa lang good istoryaha imong ginikanan para at least kanang ang burden nimo ba dili pa sa na-share niya ang burden sa ginikanan pero at least matambagan siya sa iyang ginikanan unsay mas maayo niya nga buhaton kay I believe ang mga barkada nato maayo man pero the thing is ang ilang manggong ginabuhat nga inom-inom I think it's not really good. You're not solving the problem, you're adding to the problem. Yes, correct. Ba kay acknowledge man pud niya kay who better ang makaila di ba pastor being cut so na to siya options daw option A B C somehow makasabot ko sa iya Ma'am Angel kay tinuod ang alcohol can really slows down your central nervous system so namuadto ko sa dapit sa katong kuan dapit ha creating a feeling nga mura kag mo relax ka kay anang effects sa alcohol or sa kana ilimnon but if you continue doing this way, mura ka ganang ning avoid sa life challenges or sa situation itself, sa problema itself. And you are kana bitang imong ipadayon you are embracing a unhealthy coping mechanism which is kanang mag-inom siya. So and isa pa jud ani ang disadvantage naghakot kag sakit. Tinuod. Naghakot kag sakit kay akong lolo naana pod siya murag kay inimnon siya siya inom sa una so eventually nagkasakit yun siya. So kung mahimo mulaylo ka baka wala lang kabalo kuha na ka alcohol dependent na ka ba. Tinuod ba? And this would lead to abuse. And mas problematic pa jud kayo. So, as early as now, or sa nakita nimo nga problema na gyud siya along the way, hinay-hinayi. Dili nimo man siya ma-abrupt of kanang undang. Pero hinay-hinayi lang ang imo ang kung gahurot ka isa ka botilya or unsa sa isa ka adlaw hinay half glass na lang sa baso-baso. Baso-baso until eventually nga makaya nimo nga wala na siya. And kato din gi-suggest if it's involve yourself in church activities no and kana change of crowd. Yes, and kanang i-change mo imong lifestyle. Ayun pod kana. So ubay-ubay na gyud nga option. Lagi. Huwing as experience charot experience. Kana pareha magita daghan magitag problema. Pareha tanan tao na magay problema. Kung sa business pa i-manage nimo imong problema para dili ka mabankrupt. So mo divert kag lain sa sports. Kung nakay kasaligan nga barkada imong isulti dito. Maduol kasi imong inahangamahan nga ma. Sa gamay pabitaw ta kusog kita mo duol sita pangayog allowance. Sa nidako na ta di na ta mo duol. May ta ma. Mangay ka dito, ma, paliti ko bulag, mag-basketball na lang ko, ma, paliti ko diag jackstone, kay mag-jackstone na lang ko. O, unsa pa diya, bike ko, unsa pa diya nga kuhan kay, i-divert niyo mo sa lain nga kuhan kay, kanang inom, watay makuha na. Ba't pa sa ako makauban? Sa hinambog raman na, gara-gara raman na. Pag-ihi ni mo, na. Wala na. Okay, sakit-sakit lang na sa lawas pag mata ni mo. Mao. Magmupon ka, mangita ka diha, unsa ni siya babae, laki. Laki, si Rico. Lagi. Mangita ka diha o medyo na bakay crush diha nga kuha dito ka para ma-divert niyo mo kay ganahan ko ani mo. Ning kamo ta ani nga makauyab ka diha, mo focus ka sa lain para masolusyonan na imong problema. I-manage para dili mabankrupt imong kaugalingon. Di ba dugang makauyab ka ng uyab nga kuan sa imo makatarong ba maka-inspire sa businessman ana gina siya og mga 40 okay sa di ayo dili pero Ma'am Age nagkagwapos kay awing weekends at 40 di ba wing ingon bitaw si Fitz ganina ako sa tanawon ay namo pala nya na pinani kimi kabibo makakapaglaom no si pastor atong tagaan og panahon pastor unsay atong options daw pastor how he'd cope makapagawas sa iyang problema lisod sab na iyang problema tungod kay mo may iyang coping ning pag-inom ilim nung makahubog pero dili kay maayong option tungod kay makadaot ba ang ilim nung makahubog ako pastor Pangutana nimo ako gikonsultihan niya you turn to a religious option tinuod magbuhat kag relihiyosong butang tingali apel kag singing group kung maay ka makabalo ka mo kanta or whatever matter nga ma-divert ang imong atensyon sa lain tungod kay sa religious nga kinabuhi imo magyong
Sa hinahinay ito, kaya di magiging ma-abrupt na siya tungkol kinaanad naman ka ng imong coping mechanism nga mag-inom-inom mo pag inig na kay problema. So, imong tagag option si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Yes. Yun. Let Jesus an option but the primary option, di ba? Kung dili magani ka, di ba pastor, kung dili magani ka makaistorya karon, kneel down. Talk to God, pray, kay inana ba murag ma-exercise nimo nga you are confessing, you are communicating, and then eventually maka-communicate ka sa imong mga kauban, sa imong pamilya, and like they said, siguro change of barkada, nga barkada that will really help you in your problem, dili kay temporary lang nga kanang pagkalimot sa problema pagmata bitaw nimo after mag-inom. Di ba na mawala mo problema? Kay wamang, di ba? Sa gingon ni Bingo nga avoidance, di ba? Hangover pa, dugang pa nga kuan. Oh, wala na siya na handle. So, and involve your kuan. Oh, ana. Ba nga kanang magtarong daw kag eskwela, ingon si teacher fits, academics, diversion ba? Kay para at least na kay outlet pod nga makita nimo that you will feel relaxed nga okay ra. Kay ingna lang po kanamo, walay tao nga walay problema. Life is ang tao nga walay problema patay na siya. So na yun na siya problema. It's just a matter of how you cope with it, and more importantly, talk to God, kneel down. Alright? So appreciate namo ang imuhang paghatag sa imuhang pagsalig namo, no? Rather sa imuhang problema. We hope that you will have a better coping mechanism sa imuhang problema. Ug bago ta magadto sa birthday bulletin call, ato ipag-greet si Pastor. Sige. Greeting na to diha, Pastor. Akong gigreet ng mga tao sa Central Church, mga kaigsunan na to diha. Ang akong pamilya, si Mamang, si LG, si Elgin, si Honey, o si Gogong, morang membro sa akong Panimbaya karon nga naasa among pinianan. And happy Sabbath kaninyo tanan. Thank you kay Pastor, no? Yes, no, og sa gikaingon pa ganina ni Awing, ang Central Church will be giving gifts to our brethren dito sa nga affected sa at malinog. Og if you want to contribute to that, feel free to contact either si Awing or si Pastor. And still, Hope Channel South Philippines is accepting your donations para sa ato ang mga kaigsuonan dito sa nga affected sa earthquake. Og ano na po kita sa pag-greet sa mga celebrators sa birthday. Alan Bakatan, happy birthday. We have Alilime Gumintang. Cassiopeia Vanjdu. We have Norbert Lee Sinene, engineer. Happy birthday. Daryl Dovey. Happy birthday. Glenn Toy. Cool! Happy birthday. Okay, na-excite lang ta. Happy birthday. And we have Sir Alger Prahes. Yes. Wala na flash yung picture. Happy birthday, Sir Alger Prahes diha sa California, USA. Yes, I'd like to greet Pastor Jason Morgan and Ate Naomi Inverda. Happy birthday. And I would like to greet also Andre Jordan DJ Kabahit diha sa Iligan, and at po ni Ma'am Kabahit. Happy birthday sa imo, baby boy. And of course, family ni Janday, pong greet niyang family. Happy watching daw sa inyo. Yes. Okay, so kanta ta. Yes. Happy birthday to you. Okay, happy ato na sa atong mga greetings. And Pastor Haliasgo karon nagtawag. So, di pa na ito matubag. Good morning dia. Kauban siya mga kauban ng mga pastor. Naman siguro sila karon sa Ayas. So good morning dia, Pastor. Kauban sa mga pastors. Okay? Alright, ako lang no, Uncle Dario is Apolinaris is watching, and magpasalamat lang ko Auntie Bilin og Uncle Mario, salamat sa pagbisita og sa ako ang sininang agihatag ninyo nga akong gisulob last Sabbath. I wasn't able to thank you on air. And to Attorney Junel Albina sa amo ang Vice President for Administration Legal Affairs and Chancellor sa Cagayan de Oro Campus, CSTP. Daghang kay salamat sa imong pagtabang, Congressman Rufus Rodriguez. Mabuhay po kayo. Dili na siya politika, magpasalamat lang sa imong dakong tabang sa teacher sa USTP. Yes.
Oh yes, I'm so sorry. Mga kapaglaom, I just wanna clear up katong akong gistorya kaganina about sa katong sa music festival this coming December 14, 2019. Ang atoang Harana sa Kabuntagon Music Fest and Thanksgiving celebration, we will be featuring songs and singers nga adunay hundreds of thousands of views, even millions of views on Facebook and YouTube. So katulang nga mga singers ang atoang ipakanta during that festival. Pero we are inviting everyone nga magtanaw, of course, because we will be doing that atong Facebook streaming through our Facebook page. So thank you so much. Yes, and gusto po na ko i-greet ang Hope Radio Elegance, ang DXMC. Nagpag-greet sila. Hello, good morning diha kaninyo. Og salamat po sa inyong pagdedikar sa inyong mga talento o oras diha sa inyong ministry sa Hope Radio. And gusto po na ko i-greet Aubrey Vertudes. Get well soon, Aubrey. Hope to see you soon. And natin mga greetings dirit. Jenny Ragudo Gikain and Bing Tabangay. And happy viewing and thank you for joining us today. And happy watching also to Pastor Lantaya, Pastor James D. Lantaya and Pastor Galarpe. Salamat guys sa padayong pagsuporta. And shout out di ay matupan ni Hebert Alihan. Shout out diri Saudi ma'am. Naka-live me. Salamat. Happy Sabbath all. And Emma Ramos from Mingog City ma'am. Happy watching. Salamat kayo. And Neljan Calagok Morte. Good morning pa. Shout out po sa Morte family. Nice for watching here in Cavite. Thank you so much mga kapatid. Yes, we have a Facebook Liver, Sing Bat Sangma. Thank you so much for watching. Keep on watching. Happy Sabbath to you. Yes, and thank you so much Sir Rex and Madam Jessica Gonzaga. Daghang kay salamat mga kapaglaom sa pagkig-uban. Kanamo karon nga kabuntagon magkita-kita ta sunod Sabado atong angkunan ang grasya ug himaya nga sa langit ka nato gigasa. Batiog ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan ug hatag dugang dasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!